Hi guys, mga hapon. Natadinis sa among kwarto guys kay mamilo taning mga sinina sa mga bata nga nagkalamutsing. Nagkalamukat ng mga bira ra mo sila nga bira mo nang ato pong mga kuan. Ayan, nagkalamukat. So ato ning pamiloon guys kaya mahapsay. Ato lang yung pamungkagon dani. Okay. Di ba naman mga dibungkagon? Kasi rilo na maka kuha. Labi na magdali-dali. Di nagtanahon nga kamo. Bungkag lang sinina. Nangauga na sa akong mga hilabhan guys kay nag-init na. Nag-street ang init karon adlaw. Ay nagalindahaw siya, may akong pagpamuklas pero uga na. Pamuklas ako ganina. Basta mga kurtina, gipang tampo. Agay. Si Mimi makakuha. Bera. Ning. Bisa kung saan ako sunod pagpilo. Bongkag ragyapon guys. Bago ko pa ba ni pamilo. Pero nga bongkag na pod. Ang spot nga pangitayaon, di ka kita. Kaya naman silang saninaan. Sigat. Parang nalobat. Ito para kaya makita. Kaya naman nalobat ay. Pahipusan ko ng mga sanina adik pang suoton. Kasi lalo natagang kay sanina para dito at suoton. Balik-balik lang na yung sanina guys. May pangsang ito ni. Kaya rin. Di kalamukat. Hapsay na guys, oh. Ato na nang butangan ng mga pinilot. So guys, bahala ko na tarong pagpilo at least na napilo bitaw. Kana diha ako na sinina diha tanan, kana po diha kay Alan. O kini din he, kandoy-doy ni Daplin. Kandoy-doy na diha. Kang Rilona, kang Mimi, dahang kailan na Rilona kang Mimi, kandoy-doy gamay ra sinina andoy-doy kay tuwa sa alai ang uban ay Bukid El Salvador. Daw mga gasto kay tuwa dito kipang sulod ako sa kana dana di na nagamiton na guys. Kana diha pa na ako ipamutang mga sinina pagyapon na dana. Mga bag nagtampo na sila dana guys. Pay katre diha. Katre po na diha. Kini din himo na mga higdaanan. Muna mga higdaanan dani guys. Kang Mimi muna diha iya Daplin. Si Rilona dani pod maghigda. Abay si Rilona dani. Dani ni manghigda guys. Hi guys, may hapon tukbong ko guys. Atok balingwan. Yan ako. Tuyo dagto. Nagipa kuan ni ma'am secret from pabayaran yung internet ni mother. Thank you so much ma'am sa imong share ni mother.
akong kaon dito iyang ipajikas guys para sa internet. Daghang salamat nimo ma'am. Wala pa si Doydoy naglakaw magato sila di Doydoy sa sila ni Nestor. Nangambas sila sa materialis na o pa siguro naka uli kaya naingon ako sa iya nga doy baliki din ko kung human mo na wala pa siguro nang magsakay na lang tag tricab. Mag-tricab na lang tag guys para makapunta tayo ng Balinguan. Kaya dito ra magyapon magkuan magbayad sa internet sa Balinguan. Salamat ninyo mo ma'am. Sir, salamat. Mupagin sila ni Doydoy guys. Mupa sila kabot. Gatod pa niya si Nestor sa ila mama. Ito si Nestor dito ng pundo ila mother guys. Boleh man si Jani siguro on. Ugma pa sa bado. Na. Kuha na si Nestor karon banyusa ni Pader. Ang panihapon. Nagdagan-dagan ko kay na-tricab. Natimingan pag-abot sa tricab dani mo sa pagtungan ni Doydoy. Wala lang ko nagsakay. Nasingitan ra bagin akong tricab. Ngay ka nag-abot po si Doydoy. Salamat kay Ate Gwen. Iban sa iyong pamilya. Daghang kayong salamat. Ay kapala ka Ate Gwen. Basta hindi ay pohon-pohon. Katong i-chat ni mo. Daghang salamat Ate Gwen. Iban sa iyong pamilya. Nga naka-duaw gid mo. Thank you so much sa tanan-tanan guys. Daghang salamat sa tanan-tanan, labi na gyud sa mga solid supporter. Daghang kayong salamat gid kay ninyo tanan guys. Daghang salamat ninyong tanan guys sa inyong pag subaybay sa among mga video. Daghang kayong salamat. Og wala pa si Doydoy. Tayo magtupag. Usok ko padagan Doy, dili ka katagam Doy. Pero disgrasya na kay. Yesus. Anak ka lugar ka, gihinay kung madisgrasya ka. Takong taka karon ma. O ha? Bayuban lang to ni mo si Nestor nga balan nga kulbaan pa to siya. Dili nandong kurog pa katon. Kulbaan pa to si Nestor ang sakay sa motor guys. Pwede agad sa'yo niyang gibati ni Nestor. Pusok-pusok ni pagdagan. Ha? Nalipay na siya. Ana siya. Maulian lang ko dong makadrive ko motor. Bayubat ka. Nakakaw nga. Ito na lang ka paulian. Muram yapon. Muram yapon ko yung bayubat. Lagi na. Kung na ang pag-drive sa motor, kinanglan mag-amping. Haraman, nakuha na ako ng kita Gcash. So, ako na nang ibayad sa internet. Salamat! Akong sudlon dito kay sudlon pa may lahat. Thank you so much, ma'am. Ito din sa balay sa tagi sa internet. Kalitaw ba yun? Napunan ko, guys. Padong. Ganina na naglakaw? Walay tao. Ilan yung computeran guys? Walay tao guys. Umuuli na lang ta. Ako nang dito hatag ni mama at chata na ako ito papag-mother. Kaya walay tao. Naglakaw daw. 114. Buwang ipa. Kaya kilo na? 340. Dol, set out na dol. Ako dahil si Juan, Ako kong kilang kilo? si Roger. Roger. Roger magabugto. Sa kilo na bara? Iko, ang gamay. Natulungan. 990 gram. Hala lang. Hindi. Gamay rin siya. 472. Sapon daon. Sa kilo ra. 10 kilo. Kaya wala yung panggulay. Ano ba rin? Nara, 363. Okay. Kamutin lang ng video.
Bintana guys, gamay na. Hi guys! Nakabot namin din sa ilan ni Mother. O wala ko nakabayad sa kuan internet kay wala diha ang kuan. Wala diha ang tagiya sa internet. So, ako na lang nihatag ni Mother. Dayon. Bless ko na Ihatag na ako ni Mother guys. Dayon si Mother na dahil nang magkuan kay Bless ko na gichata na nako ang tagiya sa internet nga dinhin ako ipakuha kay Mother. So ito Mother, solve na ang imong internet. Oh, thank you so much, Ma'am Secret. Ito na ang pang bayad ng internet kay nang load na ra ba na siya. Salamat kayo, ma'am. Secret. Katulo na nagbalik yun ang tagya sa internet niya kay Malagi wan yan na pangitae og paagi. Munang pagpaningil, na shock na lang siya nga naningil. Pero okay ra guys, kay na solve na. Thank you so much. salamat kayo, Ma'am. ma'am. Secret og gigna naman guna ko si mama nga kuan kanang sunod bulan na. Wala man gud ko nakasulod ko nani nga buwan mo nang Nay. wala ko naka Saksak ni ba? bayad. Og Yahoy ko ni Mimi. nara akong napalit nga sudan, ma'am. Nagpait ko og isa ka kilong karning baboy daw amo ning sabawon. Kaya makahigop og sabaw. Nanalugan nimo to nga mag-ano na din O gichata na nako kay naglakaw gud sila. Daw naapoy Chinese pichay. Daw kuan. Agaylo. Thank you kayo ma'am sa og gihikay na ni Doydoy, giluto na ni Doydoy ang karne. Lawyahan na siya guys. Asa man kaglawya? Wala kahoy. Uli kahoy. Putulo na to natong tiil, Mother. Kanira lutuin doy oh. Ha? Parisiko na. Oh. Parisiko kina siya. Kani siya doy, katulhara din putol ang cabbage doy ay pitwan. Chinese pitsay. Naman. Ug kuan kay guys, kay makajote na sinistore pero na promote. Oh, nasagapan na. So, na-promote siya guys. Nabutang na siya karon sa kuan. Bawisan na uli anak kapyan tiyang. Yating. Tagino, ato ba yung Steve? Pag wala siya sa TV, straight na yun. Ayaw, sad. So, good news kayo. Okay, okay na siya. Ako lang ipapara daw. Makajote na siya mga guys. Na-promote na siya. Butan kayong mga Siya. kuan. Kay yung mga Nakaluto na si Doydoy guys. So, magbasyo ta. Kay, ang nakakanhapon na ta. Ay nang basyo. Init ni sabaw. Sa init. Asa, kaning plastic? Yung plastic, mga bata. Dinhi mo sa kuan mga bata. Oh, sulod. Oh, dito linya ka. Dali, abri ka lutong cabbage lang. Dali ra na ah. Oh, dito sulod ka, dito sulod. Oh, sulod dito sa clean niya, dito sa ka. Dito, daklin. Ha? Oh, sulod pa dito. Dito pa, suibog pa dito sa gamay sa salaman. Tinini. sirlo na ang nagpapad. Ay, pag puno lang, kaya init lang. Utan di dito. Si Doydoy nag-prefer sa kaning hapon. Pag hinay lang, kay ginukulam, malapuhan ko lang. Ya, lo. Yun na siya na. Ako ni Carly. Maghuwat sa maghuwat. Ano po ang Carly? Karon na. Dukang ipa ko kadoy dani ito eh. Sakto na. Ito ka to sa kuano, lingkod na kuan bangko. Sige to lari. Abot na Santa Mercy guys. Ikan ka Davao. Kabuhi kabuhi. Ay sabaw tiyo. Maski may na tag sigig biya.
Sagadog trapo kay basta. Apa ang pinilit? Pagkaon sa. Ito lang. Do not falag-falag myself. Bukaran mo ito. Junti na ka? Ay, ako. Like, something. Sige na lang, pray na lang. Father, the Son, and the Spirit. This as already and this the gifts which you are about to receive when we don't eat it. Amen. Ikaw na tol. Layo raman ka. Sige na, ikaw na. Unod mo gunat, imo gunat tambok kong palit. Gani na pa. Tagay si Saksak. Kanya po mo sir. Kaya mo pa na rin sir. Kanon. Sana nagsayo. Sige. Sayo. Para sa araw. Ayaw para araw. Sa bawi. Yo. Araw balingwan. Kaon. Hi guys, good morning. Manalhig tag silong guys. Nag-street ng init guys. Nagpakita na si Haring Adlaw. Mansa kami. Alay. Noy. Bala niya mo to guys.
Danara na to na halingan kay kuan aron mag-aso-aso po na atong palibot. So maugpas na siya dali guys kay uga man ang sagbot. So manatag panilhig. Ayan, manatag panilhig guys. Limpyo na tong natad guys. Kana hilamonon na dihan dapita. Papana na to bangi paghilamon guys. Ayan, limpyo na. Ito guys. Pungkol among tasa. Oh, pungkol. Ito kapikas. Naradidiri kapi ah. Pangapi. Circle pa. Kapitan ninyo guys. Unsa pa ba kay dari luna di pa kagape? Kuto na. Ay, ito man ito isa. Absent galing ng Gapon? Hmm. Wala klase? Huh? Wala klase. Naamon? Ano ba tikaon? Naamon ako map. Namin yung lecture. Apa ang ginain? Sa teacher ba? Katahina mo gapon. Ito sa tubangan. Aray mo. Kapitan ninyo guys. Hindi ba yan ako maulot? Ba? Lagi nila ako. Idoslo. Nal. Sirok bagay nimo. Suki sound sa atbang. Bantay lagi may kag-ilugan ka sa iring me. Sirilo na guys, sa panagkape. Magkatulog pa, panagmata. Yummy, yummy.